Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? Karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon og shout out kay kuno sa tanan nga nagsunod aning dramahan no. Ilabi na ni James Advero ni Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Ug sa tanan nga nagsunod sa mga sugilanon no nga gikan sa RMN drama. Shout out kini yung tanan, amping mo pirmi. O karon niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Hinuwaman nga pangandoy. Ha? Nganong i-apil ko nila buwan sa init? Nganong i-apil ko nila bugwal sa yuta? Oh, unsa ron? Nagkagubot ang mga tao. Unsa ka ron? Doon ay naka-eskapo. Musunod ko sa dalagan. Mo eskapo sa ko! Diin man taon ka naabot, nak. Pag-ilis o na, be. Nabasa man taon sa singot ang imong gisulob, oy. Mupahuway lang una ko na Patuon ko ang attorney, importante ko na kayo ang niyang tuyo na ko. Mayo pa. Andaman ka na kung imong ilisan, ha? Aron doon na kadayo masulob. Human ka maligo. Ayan lang ko paghago na Makamaura mo kung mamilig unsay akong isulob. Ay, sagdi lang, good. Unsa ka ba, ya? Ang tuod ay kumusta man ang inyong panagkita ni Hazel? Wag na mo siya makita na Mauno yan mong nakita, katong demonyo. Diin? Sa prisuhan. Dili ka siya makaiskapo dito? Maglisod siya na yun Unyag doon ay mutabang niya. Kanara bang mga binilanggo? Dali kang masilaw sa kwarta. Unsa mo sa ipakita niya itong demonyo na Nahibaw ba ka nga dito sud sa prisuhan? Mga tao dito, mga naong kay kwarta. Uy, wata mahibaw dong. Doon na di ay mga piniriso nga daling mailad. Bisag wa na'y nahibilin para niya. Arugante lang gihapong miatubang namo ni Butoy. May adto ko no si Hazel niya. Wa mo ko nun Mabitang nadugay mi kay amo manggiat nga nang akong mahal nga mo adto. Nya uy, saman mikaon ka na. Wa mo gyud batig kagutom Dong ayaw iamong imong lawas ha. Dili mahimong masakit ka Milan. Unyag kalit mo balik si Hazel unsa pa may kasal nga mahitabo. Nay, may kasal pa kang mahitabo. Musurindir ka na. Dili nay. Pangitaon ko gyud ang akong mahal. Naaraman di ay ka na. Wa baya ti kapog nga nga mangita sa imong mahal. Pero muhangyo lang sad kunak. Ayog pasagdi ang imong kaugalingon. Hain makahanga ko mahal. Ay, ang problema lang sa imong mahal Milan. Wa siya daang kwarta. Unsa man tayo iyang iplite? Unsa ibayad niya sa pagkaon? Say gayon nga gutomon siya. Mao na akong gikagulaan Nagampo lang tanak. Nga mahibalik ra gyud dinhi ang imong mahal. Bahaway una. Aron ini kataon-taon maligo ka na. Gani harabay atong nagpaabot nimo si attorney. Nangawa na ang magkauban akong miiskapo. Nagapo yung dinagan. Dili mayong magpabilin ko magsulog din ng t-shirt sa mga piniriso. Dali kong masakpan Ako kining hubuon. Hazel, bad news. Usay bad news, sister. Nagagubot ang city jail. Tungod kay Donay nakaiskapo. Unsa? Ang demonyo kong amana. Apil ba sa nakaiskapo? Ambot lang. Diin ka man masayod sa maong bad news, sister. Sa radyo, Hazel.
Kasi itong buhaton, sister. Aron, makasiguro ko kung apil ba sa may eskapo ang demonyo kong amahan. Hazel, mahimo ba? Ayaw na pagsigig sangpit anang demonyo. Sorry, sister. Sige kag sangpit, ana. Tingalig simba ko ikaw mo ay masudlan. Sister. Nahibaw ko nga buutan ka. Na-trigger ka lang sa masakit nimong kasinatian sa imong amahan. Pero maoy panalipdi ang gamayng anghel nga naa sa imong sabakan. Sorry, sister. Paninguhaon kong dili na katumalitok. Kinsay magtuo nga usa ka pugante kini nagsuroy-suroy isdan. Sakto ra ba kay na ako ang karsunis? Ingon man, t-shirt nga gihay-hay sa nagian akong hayayan. Ay, patrol ka. May simbahan, anak ko di ang sod. Nang ilang. Nang. Karin, naunsa man ka? Sabay na Nang. itabo ni mo. Nang ni Asimilan, Di aman, may pahuway pa. Nga naman unta. nakadungog ko sa radyo nang daghan ko ng mga piniriso o nakaiskapo. O niyang ano nangita mong kang Milan? Nahadlok lang ko nang nga tingalig apil sa nakaiskapo si Senyor Emilio. Nakaiskapo? Kinsay na ka-eskapo? Milan, ang mga piniriso sa city jail ng iskapo ko no. Nahadlok ko nga tingalig apil si Senyor Emilio sa nakaiskapo. Wala siya manawag mo. Milan, midali ka ni kog anhi aron pagpahibaw ni mo. Pero imo man natin kong bugal-bugalan. Ikay nakaingon ka rin. Nga nung natagbaw rin ko panghita sa kumahal. Silote ko, Milan. Andaman ko mo dawat ba? Bisag unsa imo isilot nako. Wa man sa kumasayod kun inyo badang gilimod gikan ni Hazel ang kamatayon sa imong mga ginikanan. Gusto na. Sige. Basta kay gipahibaw ta lang mo unsa nahitabo sa city jail. Diha na mo. Dong, unsa may imong buhaton? Unsaon na to pagkahibaw kung apil ba ang salbahis nga Emilio sa nakaiskapo? Doon ako si attorney Nay. May kailaman siya sa City Jail. Hindi ka lang maligo? Inigbalik na lang ako, Nay. Salamat. Wa na ko'y nadungog nga wangwang. Kung wa pa kaya ako makailis, wa na. Dakpan ako. Bakuti. Animal. Twe! Nagasud lang noon kog simbahan ug nagluhod-luhod pagyud. Gigutom na noon ko. Manghatag ba kayong pagkaon kining nagpuyo dool sa simbahan? Katong among pari, dili gyud to mangagda dito. Kinsa man kay nagpuyuan ang bahay dool ning maong simbahan. Uy, may mikawas. Ug ang gisulob, sa Lex Pino. parehas gisulob niya itong mga madre nga nangadto sa city jail. Parehas sa gisulob sa kauban ni Hazel. Yay. Murag di buenas ning akong pag-iskapo da. Pasig ni adin ni si Hazel. Mao gyud kanay gisulob atong madre nga gikauban ni Hazel. Kung mao ka na, niya di ay magpuyo si Hazel. O kauban sab niya ang saop. Bahala na. Muduol ko ang madre. Mangayo lang ko pagkaon. O iskutan ako si Hazel.
Attorney, so siya ko katong imong kaila sa City Jail. May naka-escape ko no. Unsa? Gibalita ko sa radyo. O naduga ni Karen. Yamat good. Kadaghan sa mga gwardya. Nga, may naka-eskapo pa yun. Lagi. Palihog lang, attorney. Isusi ko kung kauban ba ang salbahis nga Emilio. Ma'am, Sister. Ang amahan ni Hazel? mangayo ragod kog pagkaon. Kana kung manghatag mo. Pero dool ko mong simbahan. Manghatag yun mo pagkaon sa gigutom. Mahimo ka man akong pakanon. Kadiyot lang. Kung gigutom ka, mahimo ko ikaw hatagan og pagkaon. Pero dili mahimo musud ka sa among kumbinto. Ha? Nganong dili man? Dili man ko daw tang tao. Nahibaw ko. Pero gidili ang mga way labot ning maong kumbinto nga musud. Paghuwat lang din he. Gutom na kayo. Huwata lang ko sa simbahan. Adto ko ihatag ang pagkaon. Dili ko daw tang tao. Nahibaw lagi ko. Pero dili mahimong supakon ang balaod ding among kumbinto. Anhilang ko din kaon. Ang among guard nagsige nagtan-aw din Gusto ka bang birahon ka sa among security guard? Gigutom na kayo ko. Ni ana paingon din ang security guard. Kwan, ay, pastilan. Wa magkukoy daw tang buhaton ninyo. Mutago lang unta ko. Mutago ka? Nga naman. Ari lang ko maghuwat sa simbahan. Kinahanglang pahibaw dayon ako si Hazel. Aron dili siya mugawas. Og ako sang padadaan og pagkaon katuntawhana. Aron dili gud mamugos sa pagsuod dinhi. Tinuod ka, sister? Ang ako yung salbahis nga amahan? Dili gyud ko masayop, Hazel. Di ba haato naman siyang nakita sa dihang miduaw ka? Kung mauna, apil siya sa miskapo. Mausaday akong duda. Maumay iyang po nga anhi siya mukaon sa sud. Mutago ko no siya. Kinahanglan nga mapaybaho na to sa nagduma sa jail, sister. Maayo ka ha, Hazel. Dili ka gubot ang resulta kung musumbong ta. May puga siya, sister. Ug dautan siyang tao. Dili tingali ngun anak ka sayon, Hazel. What if kita na hinuoy sudlon din sa higayon nga mga but ang mga gwardya sa city jail. Musamot na hinuon ang gubot. Sister, unsa may imong plano? Kinahanglang mangandam lang gyud ta. Tawgon ko ang guard ha, og pakuhaon ako siyag dugang nga mga guards. Nahadlok gyud ko nga mamugos gyud siyag so din Sister, dili man tingali mapatagaghasmag ang mga gwardya sa jail kung musumbong ta. Ikaw maoy akong gipanalipdan, Hazel. Kung ako maoy imong gipanalipdan, sister, sugot na lang nga musumbong ta sa kadakuan sa city jail. Ato silang ingnon nga may usa ka puga nga naa sa simbahan. Nga magbantay sila sa pagsudin aron dili makabantay ang puga. Sister, nahadlok ko. Mamugos gid og sudin ka ng tawana. Ay, salamat. Nabusog ko. Pero, duda ko sa sikyo na. Murasig nagduda sa nako. Muduol nga na siya nako. Siguruhan ko pag-ilog ang iyang armas. Maroon niya itong lakaw, attorney? Mubalik na sa BIR, aron ko mupirma? Importante, Milan, aron nga makuha mo na ang titulo sa yuta sa asyenda. Ang akong mahal may importante karon ako, attorney. Gusto ko na siyang makita. Hapit na nga mong kasal. Milan? Ang bahay na hinuon ko. Nga nung nagtinguha pa ko sa asyenda. Kinahanglan, Milan.
Kay inyo man gini. Hinaguan ni sa imong mga ginikanan. Pero naamong nga ako mahal, attorney. Milan, musamot kagubot ang imong kinabuhi. Kung imong pasagdan ang giusab nga titulo sa inyong asyenda. Mao ni kini ang higayon aron nga makasukol ka ni Senyor Emilio. Dili na importante na ko, attorney. Ang akong mahal mo'y gusto na kong makita. Nagkasabot ka na ko, attorney. Ang akong mahal mo'y gusto kong makita. Ug dili ka ng bagong titulo sa asyenda. Nang ilang... Nang... Oh, kung sabay nahitabo ni mo. Ano raw magkay doon ay nagukod ni mo? Huwag nagukod na ako nang... Nagdali lang yung kong anhi, aron. Pahibaon mo si Milan nga apil gud si Senyor Emilio sa Mipuga. Unsa? Hain man si Milan nang. Ato lagi sa ilang attorney, gipatawag siya. Kinahanglang masayod si Milan nang apil ang Senyor nga Mipuga. Nahadlo ko nga tingalig. Tingalig siya may targeton sa Senyor aron makabawas nga nun na ingon ana iyang kahimtang karon. Oh, nangita ramang gud sa kamatuoran si Milan. Nahibaw niya ana si Senyor. Aw, ano mag-senyor pamantan niya, oy. Nga usaraman di siya ka-impostor. Angay man yun na siyang silutan ba? Kinahanglang masayod si Milan nga apil sa mga pugante si Senyor Emilio. Aron makabantay siya. Aron makalikay siya sa panimaos ni Senyor Emilio nang... Siya pag yo'y manimaos? Oh, nang ilang... Ako'y manimaos. Ako'y papatay niya ng Emilio. Sige, attorney. Ubanan ka na ko sa BIR. Pero di lang ta magdugay. Gusto kong mubalik din sa syudad. Mubalik ka sa syudad? Nakaiskapo ra ba ang kadaghanan sa mga piniriso? Wat ang masayod kung naapil ba si Senyor Emilio? Maayuntag naapil siya. Aron kami nagyong duha. Mo'y magkatakos pagpanag-iya sa kumahal. Milan, kalma lang. Unahon na to ang titulo. Kinanglang naana sa imungan ang bagong titulo. Tara, attorney. Kay mubalik pa ko sa syudad. Okay. Manlakaw na ta. Ron, ubanan ko ikaw sa imong pagbalik sa syudad. Dito sa City Jail. Hazel, please. Ayaw gyud paghimog aksyon nga dili ko mahibaw. Ambot nga nung dili ka masugot nga isumbong na to sa kadaguan sa City Jail. Nga nian ang usa sa mga pugante. Ako na nagipahibaw sa among rector, Hazel. O sila na'y mahibaw unsaon ta pag-rescue. Rescue? Gibantayan na sa sikyo ang imong amahan. Sister, usa may mahimo sa sikyo. Salbahis ng iyang gikaatubang. Paninguhaon lang yun nato nga dili siya makasudinhi. Sigurado gyud nga kung iya kang makita. Ikaw ra iyang dadon. Magkamatay on aming duha una ko niya madaha. Nga bang masag din ako madaha ang akong cellphone. Gituyo sa kahigayonan, Hazel. Kay kung nadahapan nimo ang imong cellphone, mahimong nagkagubot na dinhi sa kumbinto. Naapagid siya din sa simbahan. Ayaw lagi kahadlok. Niingon ako nimo ha. Gibantayan na siya sa sikyo. Doon na ka ba'y gipangita, Karen? Doon ay kitre. Ikaw? Nangita ka na ko. Mukumpisa na sab ka. Mangayo kog tambag ni mo, Tre. Wa na ko masayod kuno siya akong buhaton. Unsa man ka na, Karen? Mahitungod ni Milana. Unsa man ang mahitungod ni Milan? Nakasa manggug ko, Tre. Ako mangong natug-anan si Hazel nga si Senyor Emilio mo ay nagpatay sa mga ginikanan ni Milana. Nakasa jud ka, Karen. Dakong sa ang imong nabuhat. Di gusto si Milan nga masayod si Hazel nga iyang amahan ang nagpatay sa iyang ginikanan. Wa bang ko mahibaho, ana, Dre? Common sense. Wa lagi taon ko mahibaho, ana, Dre, uy. Nga na ipamugos man na ninyo na ako nga sadaan gud ko. Ang nasabtan gud ni Milan nga imo tong gibuhat aron mo batig kauwaw si Hazel ug magbuwag sila ug maagyoy nahitabo. Nagbasol na ko, Dre.
Pirmi man gyud nang mauwahi ang pagbasol ba? Maugani nga una mo sulti, hunaon-naog maayo kung makaayo ba ang imong isulti. Unsa may akong buhaton, Dre? Murag, suko gid kaayo na ako si Milan, Dre. Ayaw lang una pagduol ni Milan. Gusto na ko siyang tabangan, Dre. Unsa man nimo pagtabang, nga doon naman siya kasuko nimo. Maugani nga nagpatabang ko nimo. Dili ko gusto nga masuko siya nako, Dre. Aron dili masuko si Milan nimo, tabang og pangita hay inaron si Hazel. Unya dad-ani ngadto ni Milan. Hasta maday ka, Dre. Nasuko man sa day ka na ako. Huwag mo laban ako. Oh, ngano to siya? Ganiha raman kay ka din, he. Imo kong gibantayan? Uman. Kanang nagpuyo di as kumbento. Saman pulos na mga madre? Oo. Uy pare. Baoy. Nga di magkamo doon? Ha? Murang matang mga bungol ini nga. Magsininggitay? Tingnan ko diyo. Iro ko gamay ko dirigod. Sige na, guard. Doon na lang ko importante yung pangutanan ni mo. Doon na gamay. Kalain ba ini magsiningkahay ta? Sulti lang ko diyo. Okay. Iro ko gamay diri ba? Ako manon niya mo dool ni mo ba? Hazel. Kuni apagani ng tawhana. Mas maayo tingali nga hilom ka na mong ibalhin sa pagpuyo. Ha? Dako ang akong pagtuo nga nagduda na siya. Iyagod may nakita dito sa prisuhan. Buto tong ako nabati, sister. Buto sa armas. Trangkahi ang mga pultahan. Dali. Ari diri tago, Hazel. Dili, sister. Ngano ako ra may mutago? Mag-inunungay ko ta din eh. Nakasiguro ko nga ikaw rin tuyo ni anang tawhana. Imugot siyang amahan. Nagduda gina siya nga ni Aka. Kikitang ubana sa pag-adto na tos prisuhan aron mag-Bible lesson. Sister. Sige na, Hazel. Ayaw na pagreklamo. Ari ka na ko tago ilawom sa altar din sa among meditation room. Buwang agad! Imog yun nailog akong armas! Kumpiyansa man! Di, nailugan! Di ka makagawas din eh! Di, yun ko mo gawas. Kay musud man ko diyas kong pintos mga madre. Uy, di na mahimo! Asa ka di? Urag ang na pa yung da. Kailan magkasibat ko? Uy! Uy! Musulod ka gani! Patay ka yung buhanga ka! Katagas pasab sa mga paril din eh. Di ko magpadakop. Nay akong katikangan. Tutikan ko rin aron makalukso ko paingon sa gawas. Naibaw ka ba kinsa itong akong gikasulti sa phone? Wata ni. Ang warden ka to sa City Jail. Unya. Unsa man na ito ni? Kauban ba ang demonyo sa Mipuga? Kauban yun, Milan. Kinahanglan ako may makadakop niya. Wa pa ba info bahin kung asa ron ang mga pugante? May nadakpan ako no, Milan. O sa pagkakaroon, may gubot nga nahitabo sa kasimbahan dol sa kumbento sa mga madre. Nakatulol ka ba, attorney? Kung hain ka ng simbahan, ha? Arbada. Attorney, palihog lag tawag balik sa warden. Pangayo ang location sa maong simbahan o kumbento. Kadagang mga tao, sister. May nagdapag yung kamera. Mauday hinungdan nga dili ko gusto mo sumbong ta sa katagkuan sa City Jail. Kay mga higudayon sila. Daghan pag yun. Nahadlok ko gubot, Hazel. Usa man na sila, sister. Mga guard sa City Jail. Ang uban ni Ana naa sa media. Kanang may kamera, taga-television station sa da sila. Mo gawas una ko ha.
Aron doon ay makapasabot sa mga reporters. Sige, sister. Ayaw lang yun pagawas, Hazel. Tingalig, gitelevised nila ning maong kalihukan. Unya makakita ang imong amahan. Samot na kita nga samukon din, he. Ayaw ka bala ka, sister. Dili gi ko mugawas. Anira ko sa imong gipataguan ako. Okay, mugawas na ko. Mao na kini ang simbahan nga gikagubtan. Katong tuwa sa sud, mao gato ang kumbento sa mga madre. Manood da, attorney. Gusto ko makadungog sa may itubag sa madre sa mga pangutana sa media. Sige. Sorry. Wa gid mi mahibaw diin paingon ang gituhoan ninyong pugante. Wa magid mi manggawas good. Excuse, sister. Pugante gid ka itong miso din, Do na may CCTV din o gitan-aw sa taga City Jail. Confirm yun. Usa siya kapugante. Nahibaw ka ba, sister? Kinsa iyangan? Si Emilio Castillo Mangkuno. Milan, siya yun. Kinsa di ay mo, sir? Ako si Atty. Gomez. Huwag kini akong kauban, si Milan Escudero. Sa unsa man sad mo nga istasyon. Sigurado dili mo taga TV kay wa man mo idang kamera. Doon na lang may gipangita, sister. Mahal kayo na ko siya. Animal, hapit ginoon kong madiskasya. Pero, niyan ako'y armas. Di ko nang usika ng mga balani ini. Itagana ko kinini itong saop kung pugma niya sa Hazel. Aron ako mada. Mutago na ko. Palinaw-linawon ko ang kalibutan. Dako niyang kong pagtuo. Naniara din ni si Hazel. Katong madre, dili may tumong masayop ko. Kauban siya ni Hazel sa diyang giduaw o gisudyaan ko niya. Dadon tagyog ka, Hazel, sa akong pag-ikyas. Nang, o pagid makabalik si Dong Milan? Wa palagi taon, butoy, oy. Ano ang taong ko niya sang pita nang, uy? Lang gusto sakyanan. Si Atty. Gomez may iyang kauban. Doon na bayay auto si Atty. Hinoon. Pero, anong gununggod nang? Gi-full tank ba yan na mo ang gasolina? Ay, mauwasad mo sakay si Milan ng jeep, butoy, oy. Dili ko na iya, ha? Iyan naman anong? Kay bao bitaw ka nga maikugon ka itong bataa. Kinsa mayan kay kaugan nang, uy? Iyan na ang jeep. Labaw nang iya pa ang bay asyenda. Sagdi lang, butoy, ha? Tabangi hinoon kong ampo nga mubalik na taon din ang mahal sa akong anak, si Hazel. Hazel, doon ako ipakita ni mo. Unsa na, sister? Kaila ka ini? Ang akong mahal. Diin ka ini, sister. Dinhi, good. Misud siya og ang iyang kauban. Niya pa ba siya? Tuwa na sila. Wala di ayang akong mahal. You have a wonderful love life, Hazel. Ganiha sa dihang ako silang gipangutana, unsa sila nga radio or TV station. Ang gitubag ni Atong Milana, nga miabot sila ining dapita kay nangita sa iyang mahal. Nganong naibaw man ka sa iyangan? Mitugan man siya nga siya si Milan. Nga dili sila connected sa akong gipanganlan. Nangita ragid ko no siya sa iyang mahal. Sister? Abi nimo, katawgunon kaayo ko nimo. Pero gibati sad ko kahadlok. Nga niya pa sa atong palibot ang puganti mong amahan. Mahal kaayo na ako ang akong mahal, sister. Mahal kasab sa imong mahal, Hazel. Nganong paantuson mo man ang inyong kaugalingon? Mauwaw lagi ko. Wa kay labot sa nabuhat sa imong amahan. Wa bitaw, sister. Pero
Pero ang dugo sa usa ka kriminal, naglatay-latay sad sa akong kaugatan. Makapabuang na ako ang sudya ug tulisok sa akong konsensya. Sabta lang ko, sister. Gisabot ko ikaw, Hazel. Ang ako, manggod. Maoy mo suffer ang inyong gugma. Labaw sa tanan ang umaabot ninyong anak. Wasap ko masayod. Nga nung kiyatagan ko sa labaw magkagagahom ug sa kama nga way kaluoy. Way kasing-kasing. Ayaw mahayi ang tuwa sa langit, Hazel. Mahimong may rason ang tuwa sa langit. Nga nung nahitabo ni ninyong duha sa imong amahan. Labaw sa tanan ninyong duha ni Milan. Kada ganon ba yaong ganiya, sister? Sa diyang giingnan ko nimo nga miani ang akong mahal. Pero ang ako lang kauwaw mo ay may pugong. Mas maayo manggod unta to nga magkita o magkasulti mo si Milan. Mahimong mahitabo na, sister. Pero dili pa karon. Dili pa karon. Milan, gano'n rin sige ba kaglinis kung pinto? Ambot, attorney. Murabag, doon ay naghumhum nga adto ko dito makita nga akong mahal. Love instinct? Mubalik ko dito dapita, attorney. Ingnalan ko. Andam ko sa pagtabang nimo. Giapil man tingali sa akong mahal ang iyang kaugalingon pagkondenar. Tungod sa kasalbahe sa iyong amahan. May katarungan gid unta ko pagtago sa maong kamatuoran. Looy lang si Hazel. Kadto si Karen mo'y nakaingon ining tanan. Dili ko magpalayo ni Nindapita. Mangita lang kong akong kapuyan kanang ningaw. Ug dili sila makabantay na ako. Di na ko usika ng mga bala nining maong armas. Alang lamang kini sa mubabag sa akong tinguhang pagdagit ni Hazel. Dili mahimong mapakyas ko sa akong tinguha nga pag-angko niya. Tukay na ko nangandoy niya itong babayana. Kinahanglang makatilaw yun ko nimo, Hazel. Naranggi katulgar ako kagabi. Mingaw. Murag abandonado nga bayag. Analang gihapon ko niyang matog. Di ko magpalayo din eh. Tuod ka nakasiguro ko nga makita ko rin si Hazel sa kumbento sa mga madre. Kumusta ang inyong lakaw, Nak? Wamabti ang salbay sa Senyor Emilio. Wala siya dito sa kumbento, nay. Diin man di ay ka. Wadi ay mo magkuyog ni Atty. Gomez. Kami ang nagkuyog, nay. Gikan sa BIR, nakadawat og tawag si attorney. Nagpahibaw nga apil yun si Senyor Emilio sa Mibuga. Og may nakatip nga tuak ni dagan sa simbahan. Diin kilid din ang kumbento sa mga madre. Unsa? Unya inyo bang nakita ang salbahes? Wala, nay. Pero ganahan ko ditong dapitan, nay. Ha? Nganong ganahan ka man dito, Nak? Ambot ba, nay? Murag gid hapsay ang akong paghuna-huna kung tuwa ko dito. Simbahan man ka ang tupad sa kumbento. O, nay. Mao di ang hapsay ang imong panghuna-huna. Kay pulos man dool sa Ginoo ang namuyo didto. Tingali, nay. Mubalik ka didto? Oh, mubalik ko, nay. Pauban na unya ko na ka, Milan. Salamat kami abot ka na, Milan. Nga naman, Karen. Malipay lang ko nga makakita ni mo nga way daot ang nahitabo. Nakapugag yun si Senyor Emilio. Wa ko mahadlok niya. Ako mo ay nahadlok, Milan. Ngano ka? Wa na ko mauwaw nga mo padayag unsa may akong gibati diha nimo.
O kung sa kakabililhon alang nako. Oh, salamat sa imong pagbati, Karen. Pero nag-usik ka lang sa imong panahon. Giayo mo guba nga akong dughan tungod sa imong gibuhat ngadto sa kumahal. Kung gimingaw ka ni Hazel, kung nagkinahanglan kag kalipay nga si Hazel ang makahatag nimo, andam ko muhuli pa. Nabuang ka na ba? Oo. Nabuang ko tungod nimo, Milan. Dili ko gustong pasakitan ka ni Senyor Emilio. Labaw pang dili ko gusto magtanaw nimo nga mag-uol. Kung nagkinahanglan kag kalipay uban ni Hazel, andam kong itugyan ang akong kaputli. Karen, mahimo ba? Biya na din, Ayaw pun nga akong kahason. Milan! Oh, biya na din, Karen. Biya na! Kangilan sa akong dam ko. May uga pag-ayaw nga akong tutunlan. Gilainan ko sa akong dam ko. Giilisan ako ko sa akong mahal. Magkuha kong tubig. Kangit-ngit. Wa pagyo'y buwan. Murang mitabang na ako ang kay gayunan. Oops! May mipasigas sa suga sa kusina. May nagtikaw-tikaw pas kumbento. Kinsa ka nang nagpasika? Ang madre ka? Oh, magbantay lang ko sa akong mga lakang. Kinahanglan, diili ko makasindol bisag unsang butang nga makahatag og pagtagad sa naa karon sa kusina. Tudak ko nga naa diha si Hazel. Siguroon ko lang kung may CCTV pa din Lisod na kung doon na. Kitali kong masakpan. Kinanglansab nga mangandam ko sa akong kaugalingon. Lisod na kung maunhan ko. Mapabas ang tanan ko mga pangandoy sa kinabuhi. Oh, niyan ko gustool. Tuol na kayo kang Hazel. Ang maong igam, di ko mahimong masayo pa. Igam ka to ni Hazel. Ni Adjo di ay siya. Marag naugahan gid ang akong tutunlan da. Tungod tingali ni sa gilad na kundam ko. Mubalik na ko sa kwarto. Mga una ko, una matug. Yay. Ipaong ng suka. Tingalig, matuog na si Hazel. Hain man ka ang pultahan din ha? Kailangan mo tago ko. Doon ay nag-roving. Tilimay yung magdali-dali ko. Tulon lang na bakabala kining akong armas. Tingaling na maalanganin ko og mapakyas pa ko sa pagdagit ni Hazel. Huwato na kumubalik ang gangit-ngit. Pila ka kabuok ang gwardya nining maong kumbinto. Niyan magidna ko ang kamatuoran. Hanayon ko ang akong pagbiya din nga dana si Hazel. Hazel, nganong ikaw may nangunay din sa kusina? Ay, okay ra, sister. Nahibaw ko nga dili okay. Nakasiguro ko nga senyorita ka sa inyo. Maklaro baya sa imong pad? Hamis ug humok. Di ginato matagan ang dagan sa tong kinabuhi, no?
Unsay buot nimong ipasabot? Tinuod ang imong gituhuan, sister. Mabasa lang ning akong kamot kun maligo ko. Kun manghunaw ko. Maklaro ba ya? Mao'y namatan ko buot nga daghan o katabang sila sa aning mama. Dato gidi ay mo. May ako nasayran nga anak kong asyendero. Mausay ako nakita ang kabangis sa akong amahan. Ngadto sa mga katabang namo sa bay asyenda. Ingon man, sa gitawag niyag mga saop. Huwag ko masayod nga ang gingon niyang among asyenda. Iya lang daing indilog. O kumasayod nga mga matuon nga tag-iya. Nga mao ang mga ginikanan sa akong mahal. Iyang gipamatay. Hazel, husto na. Nangurog ka na sa kalagot, oh. Tingali ba yung maapektuhan ang little angel nga naaron sa imong sabakan? Sakit kayo huna-huna, sister. Nahibaw ko. Dili lalim sa imong bahin. Nga ang tao nga imong gitugyanan sa tanan-tanan nimo. Biktima di ay sa kahangol sa imong amahan. Laliman ka. Nagantos ang matuod nga anak sa tag-iya. Husto na. Husto na, Hazel. Gusto lang gid nimong silutan ang imong kaugalingon. Pero timan ibaya, ang mag-anto sa silot mao ang imong baby. And for sure, gipaabot siya sa iyang amahan. Sigurado ko, sister. Oh, mauman di ay na. Ganon dili man nimo hatagan og gigayon ang imong baby nga makakita sa iyang daddy. Sister, unsa kay ako bahaton? Kung sa among panagtipon ni Mahal, moabot ka na kayon nga magkaaway ming duha. Nga magkasiluay mi. Unya mo iyang isudyan ako ang gibuhat sa akong amahan ngadto sa iyang mga ginikanan. Hazel. Gawa sa kawaw. Usasamda sa akong gikahadlukan nga mahitabo. Dili ka ako mahilis kung isudyan na nako sa akong mahal ang ginangatan sa iyang mga ginikanan. Gamhanan baya ang gugma, Hazel? Unsa sa imong kalibutan ko dili na buhaton sa imong mahal. Mahal ka gud niya. Busa ikaw ang tanan alang niya. Ambot lang, sister. Ambot lang. Okay. Dili na ta magiskot mahitungod, ana. Dali na. Apil sa among meditation aron mugaan ang imong dughan. Nay, may gasolina pa ang jeep? Napaman dong. Ato ba yun ang iptubilan at itong pagpanlakaw nato? Mga duta sa syudad, nay. Imo nang nasayran hain ron ang senyorita, dong? Ambot na ka. Kung husto bang kung kasing-kasing, nay. Husto gina, dong. Pareho gud mong duha nga, in love kayo sa usag-usa. Labing siguro, wasa mahimutang ang senyorita sa inyong panaglagyo. Gimingaw na kay ko sa kumahal, nay. Unya, manlakaw na ta? Nay Butoy, miduol man to si Milani mo. Unsa may iyang tuyo? Espiya ka? Makalagot sa kanoy da? Abi kinanguta naman, espiya na? Wapaday ka maanad. Muuban ko ninyo. Unsa? Muuban ko sa inyong lakaw. Kasi ba nag-ingon ni mong manlakaw may si Dungilan? Ayaw na lagpamakak. Mangita na sa mong Hazel? Pwes muuban ko. Og sunda og ayosay pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Hinuwaman nga pangandoy. Paliog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.